everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Please? Bida nin palang gingging. Pagkaparaygon. Ginago. Sige, sulti. Unsa ba na? Gusto kong musot pagkabadyo, Daddy. Unsa? Tabang ko? No! Daddy, but di ba, Dad? You promised nga. Binilin may palang gingging. Bimilin! Ah, shit! Bimilin! May palang gingging. Magsulti ta. Bimilin! Dad, please. Tomorrow na, Dad. I need to sleep, Dad. Bimilin, palang gingging. Dad, please. Okay. No. Sa'yo makuha sa pagmadre, ha? Arhin mo ang ulipon sa mga tao. No way! Di ko masugot na magmadre na akong anak. Dili ko masugot. Naku po, Davy Milin. Oy, bakit ka umiiyak ng iyak? Natatakot akong mauubusan ka ng luha. Paano na lang? Sabihin mo, itukan mo sa akin kung bakit ka nagkaganito. Nakakaawa ka na talaga. Si Daddy, Timandak. Si Daddy. Bakit si Daddy? Aray nako, nagkamali yata ako. Sorry. Bakit ko naman na daddy? Si papi mo, di naman ko siya daddy. May tama talaga ang utak ko. Davy Milin, sabihin mo na. Sige na. Tahan ka na. Basta si Daddy. Ay, agoy. Mahirapan na naman ako sa kalisod nito. Pinangga sa atong busing turo ang imong asawa bisan patay na. Kay mupaabot siya og tabang dito. Ay, pagkabangag bayas ilong, diri na lang unta ihatag na ko, Colonel Martel. Kung sa man ang tabang nga ipaabot sa itong boss. Kay ako mo tagtungod. Diling ka to ni Chinchin nga hangtod karon. Dili ko mo tuo nga ako kinasing anak, di ko mo tuwa na. Pastilan ni mo turo. Kinsa ka man magbuot sa atong labaw, Pagsulti, kinsa ka man? Lang ko panaginot pa na turo. Gamay ra kayo na sa kitaon ni mo sumabot atong operasyon. I-minimize ko nung nang imong kahangol niya, turo. Ibutang na sa hustong lugar. Gamitan ang utok nimo. Pagkabangag sa ilong, kaahak kini. Si Chinchin mo'y makadawat sa tabang sa Big Boss. Kamakalagot. Hey, usli mayo kung muli ko sa bahay. Pero, si JR, tuar ba kuno dito si JR? Usa may mayo na kong buhaton. Malantaw gikan din hinining akong gibarugan. Nginaay mga upat na lang katao ang nagbilar. Nagduwa silang madyong sa gawas. Pero tuwa sa sud ang sudanan sa limos. Nga sa ato pa, pwede kong ato mo agis likod aron hilom ang akong pagsikwit ini. Ato kong agis likod sa bay. Bisag may igong distansya apan klaro kayo nga nadanagal suga sa likod si DR. Bitaw mix. Sige na. At tuwa sa intoy aron maputol na ang wire nga nagkonektar sa suga sa labay, ha? Aron mo atrakan ta. Lihok na!
Sige. Kita ni mga sugarol, nagduwa to, lumadyong, pero ang mga tungod sa duka, nagkango-kango. Sa duka na guys, sila gipatigbabaw pa yun nilang pagkahangol sugal. Niyan ako, pultahan sa likod. Ablihan akong pultahan. Animal, ahak, sirado, lak. Magkalagot, tabagak ning kalakiha. Bahala na. At kumagi sa tubangan. Makakita og sa dili ng mga nagbilar na ako. Saya ako. Pao masuka. Bruno. Miduyog na ako ang gagabion. Way makakita na ako kung musud kusbay. Sige, ato mo speakers, ha? Siguro na itong dili mapalpak, ha? Ginhanglang mapatay na yun nato si GR nini. Gayo na, diyo! Mingin na nga nagpilar. Saba kayo. Niyar ba sila si Chinchin o Gunding nagigda sa sala. Dool slungon. Kuya magamangat mo noon eh. Tungkol silang kasaba. May ganay kay naido ka kandila nga nakadanag. Dool na lang ko sa gisugdan sa limos. Wisit na mga katawan. Di na sila pa doon din eh. Wisit! Usa naman! Magkabaw sa mga ni Matyar! Tingog gibigil! Animal! Uy, unsa ron? Diyos ko! Unsa ron? Unsa man na? GR! Animal! GR! Ay, nasa naman ang tao na! Animal! Naigo ko! Ayaw pa, Andros! Hindi ha? Lihay na magkinawa! Animal! Naigo ko! Ni Apo! Ang imong kamot! Buhay ako kapatid! Bakit ka? Anin, itong napagbalik ni mo, imunda! Ikaw mo'y mamatay! JR! JR, pagpantay! Pakinggan! JR, pagpantay! Sistot! Tabang-tabang yung taon mo. Diyan! JR! JR! Balik sa spot! JR, pagpantay! JR! JR! Ano ko yung tatay? Day, chinchin, gusto na, day. Ano, gisakay na sa ambulansya ang iyong GR. Natuan na, magdado na to sa ospital. Katong ubang nadunggapan. Dili na ko nagkutin. Musultin na ko. Hindi na ko ini. Chinchin! Ay, pagkabangag sa ilong. Hakbaya eh. Magkalagot. Kasaba bang silpuna? Saan naman ang orasa? Nagtugaog namang mga manok. Ay, iragong gamay. Uy, si Colonel Martil. Hello? Hello, Toro! Kadugay pa ni mong mitubag. Bangag biyas ilong na ko, sir. Sorry, sir. Nakatugog maayo. Ang imong anak ka si JR tuas ospital. Ha? Usay tuwa sa ospital, sir? Nga naman, usay nahitabo. Isong ang inyo sa mga kontra. Gidunggap, ngambot, buhi pabagatong imong anak. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.